Bagong atraksyon karon sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City ang usa ka kanal nga dunay mga gibuhi nga isdang koy ug tilapia. Kung paunsa kini gihimo atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara atraksyon gayod og makabilib ang inisyatibo ni ining mag-uyuan sa Barangay Bulwa nga ilang gibuhian ang mga isda ngadto sa kanal nga anaa sa ilang balay. Karon ginadayo na sab kini. Aniya ang akong report. Mga isdang tilapia og mga mabulukon og patsadang isdang koy. Kini ang imong maabtan ug malantawan sa usa ka kanal sa Barangay Bulwa sa Cagayan de Oro City. Among lugar anaa nahimutang sa tuburan sa nasangpit nga barangay nga diretso nakakonekta sa kanal. Kinsa ba magdahom nga ang simpleng kanal nga anaa gawas sa usa ka panimalay dinhi sa Barangay Bulwa sa Cagayan de Oro City ang mahimong puy-anan sa mga isdang koy ug tilapia nga karon usa na sa mga atraksyon dinhing lugar. Si Dodong kinsa ang tag-iya sa balay kung asa nahimutang ang kanal ang nakahuna-huna nga butangan og isda ang lugar. Matod pa niya, higo lamang niya kini gisuwayan o gisugdan pinaagi sa 7 ka mga tilapia. Apan wala damha na naghan kini kung asa karon sobra gatos na ang ihap sa mga isda. Ang mga isda sa kanal dakong parte na kuno sa iyahang kinabuhi ug sa iyahang pamilya. Stress reliever yun ka nang magbiyahe may gikan, bisa mo siya nakakakapoy. Ang pag-umangko ni Dodong nga si Ricky na engganyo sab sa inisyatibo ni Dodong. Busa, siya sab nagbuhi og mga isdang koy sa maong kanal nga karon usa na sa mga nagpanindot sa lugar. Sa una ako alang gitistingan og mabuhi ba siya, tapos pagkadugayan nabuhi man, ako alang nang gibutang tanan akong koy diri kay para less pod sa kurente sa balay. Oo, tapos nagko na sila, kalingawan na ni namo. Apan sa pangutana, kung paunsa ba nabuhi ang maong mga isda, bisan pa man nga anara kini sa kanal, kini ang ilang sekreto. Importante hinlo. Gapon naghinlo mi gapon gi pangkuan ako gitong mga napagani kami nga bilin. Kuan ginako ni sila kanang mga plastic. Gawa sa pagpanglimpyo sa kanal, o sasab sa nakatabang nga nanaghan og nabuhi ang mga isda, ang natural nga tubig nga ginagawa sa tubod nga anaa duol sa maong kanal sa kabahin sa Barangay LGU. Dako ang ilang kalipay sa nasangpit nga atraksyon sa lugar. Labi pa nga nakita gyud ang inisyatibo sa katawhan sa ilang barangay. Hinautunta nga ato kining ampingan, ato kining alagaan tungod kay gasa kini gikan sa atong kahitasan. Ug dako kayo ning kanabang-tabang uno sa mga residente. Sara basta adunay diskarte og porsigido bisan kanal mapahimuslan ug nahimo pang bagong atraksyon sa lugar. Unta pamarisan sa uban ang gihimo sa mag-uyuan aron makahatag og kalambuan sa matag komunidad. Sara. Tama gayud ka na og daghang salamat Cyril Chavez.